man, binuangan man. Kuan man, giguwa ka mo dito sa ano. Wala nga mga adis-adis. Uy, Pangkawat ng tubo. sus. Unya, asa man nimo? Asa man ka magkuhag kuan tiyo-tiyo? Asa man ka magkuhag imnanan ko? Dito ka, unar ko paking usay. Umusira na diha. Dito yun. Dito sa ama. Unya na siya gripo gid na gripo. Gripo ka sa anungan. Ah. Tubod. Tubod yun to, Ah, tubod yun to nindot. siya. Nindot na. Wala makakakuas ka ni Ato dito. Wala ko kaadto. Tubod nga nas pangpang nag-agi. Wala ko kita ana. Nangalak anungan. Wala. Karaan man na nga kuan ko no. Wala ko ka ana kay. Panahon pa na sa imong puhan Hindi ko. man mi manguha. Oo, Ah, siya. Magbuhat Atabay man siya, mi atabay. atabay. kuan sapa. Katong si Okay, tubod man po na diha Oh, ko. ning lola. Mag-ana naman mi. Tubod mo Di po man mi. diha. Pero sus pagkalisura din nagagion lagi. Bantay. Bisag karungon. Ay bisan man karon nga naggrabe na gyud ron kaayo. Kaya na mo gamit. Ang kana bang mga mayok mo gi banlas na sa ubo. Kana makaslide ba na uy. Kanang Delikado kay na ay na lang mo pag-atula. Pahinay yun. Ay na lang uy anak na. Kaboy, pang muligdan ka bato mo do. Uy Maswerte. mga to ay dili tubig. Ito ko ni paglinog-linog, wala na ko git. Uy ayaw. Ay, ayaw, kana ayaw, mga ayaw na jud. Sapa we kay. Ayaw uy ayaw. Natay ubay gud mga apilir eh. Oo. Ya di na uy kay makaslide man ang bonbon. Ang kabataan yung tapulan. Ah, Dili na mo baol. wa na. Mahal pa gyud. Mahal bugas na. Di man mo baol. Mao gani. Dili na ang mabatan ano sige ana ay cellphone. Oh, kanang eskwela dire. Ini graduate sa kalis. Adto masiyudan mo ngitak trabaho. Gani. Mo na tulog na sa dangyuta. Oh, ba, kalibunan na, wala. Himo nang kuan Oh, bawa na. kalibunan no. Kalibunan. Pabaol ni Jean sa kuha ni Lydia. Toy O babaw. ano ko kabaol ni inahan ko gulang ko daw. Palitig traktor. Ignaw der landong Ayaw ni po putik siya. traktor. Nya, sumalando. Ni on tingog. Ato gwapo to palitag tractor ka nang kangkuan. Ito. Kanang kato ditong itrabaho niya. Katon na atong trabuhon. Kay brato ra dire. Palitig traktor. Traktor. Pila traktor nga. Pila ka libo na. Milyon siguro siguro na. na. Sa Milyon Miray na. papabuyag. Na milyon. Kaya ka na nimo, milyonaryo ko ka. Ay, raryo asam ko. Sa Mira ka na udre ka na. Palit ka og traktor pero wa man sa kay kuan. Traktor. Aman unsa may tanom magpalit kag traktor. Tigulang na ko di na may kabot pa ko. Tuig pa. Di Sa? na. Di na. Ay magkabot ko tulo ka tuig. Pila na mo dadron? 81. Para mong lula nini. Sila silang tiyak nini di ay edad no. Ay sila kay mabata-bata. O sila mo gud sa unang kuana. Sam, Ito 83. lang. Sila man 83 na siya. kay dagway. 83. Ikaw pila? Dito ka. Oh, Lugyan yung papa, ang puyo, ang mama. 81. 81? 81? Alam ko pulyo 81. Matalungon bala. Kami si Ani Pedro. Anaagis dabo, to, langga. Ako nakalakaw man ko. Kabata ko dili ka. Sige makuglakaw ato dito. Ako edad. Nakalakaw man gani ko gikan din dito dugyan ani mo alo mo sa kay din hagka. Oh. Ama si grade 1 ko, grade 1, grade sa na oras mo matas Julius Dayla. Tigon sa na oras sa mo mata. Maagas mo lagi. Di pa wala pa mo aga. Aw. ay lagi sa baba. Sang kay matala Ko alas 12. Ah, mas tu siya sa lao. gabi eh. Dili. Sa tanas karon Oh, bata. Adi Ika ng tubig ba? Launa. Uy paniud to. Ano bang gripo ba? Di ang tubig, ang bata ba ang bata? Daddy, ito na.